Kamusta masalyan na, Nay? Ayan, tugidas balin siya lagi, tugian bit. Nag-watch ko. Kamu pagi, dami atas nunggu man drive sa kutsi ni. Guys, masyong buntang ninyong tanan. Napakunari ila ka Mama Julie. Nya grabe ang lapuka. Grabing gusto gagawan gabi eh. Sige lang mag-uwan-uwan. Tapos niyagi ka tong dari ko bagong pagabot na harap pagkasiragawan. Kulbaan po kadagto. Ting uwan na siguro ron ni ngarong July na magbanaw. Magilahang nataran kay grabing lapuka. Karang gisiga ka jug uwan nandiya guys. Muli na bukos Alicia. Kaniyari mo ko dari gahapon kay ningatin ko sa ni Jai jang graduation nandiya mo uli na pukukan guys. Alicia nandiya mo pa'y pagmata na wa pa ko nakapangilamos. Signa pa ko muta. Nandiya sa Tirubi guys tuan na. Ninguli na si Ja. Sa Cebu kay graduation man po ni Nicole karon 5 mo to jaga dali nandiya ako. Nagpabilin sa kay kuwangan pa man lagi sila na kay dali ra kuno kaadyo mobalik na ko abito kuno po koy batang gamay at imanon dito sa kananay Cebu. Yan si Mama Julie guys na dito nang harvest siya og kanang taong ay batong di ay dyan ipang harvest. Ganyan nag-harvest siya og kuan guys taong. Daghan na di ba nag-harvest pagkadas ni Agi? Lami dahil kay magsige nag-harvest. Lami dahil ilas ka Mama Julie kay way problema ang signal kay naay pisunit. Sus Ginoo ko kadto dito sa Alicia rang ka problema stress dadto kay mulakaw pa kada nas dates karsada mo tukad pa kas nay taas-taas nga lugar aron magka-signal. Mao na stress dito guys sa signal. Lami madari la ka Mama Julie kay maghugra ka og kanang pisunit dito. Dito to anja. Moabot ra man danhi ang kanang signal. Lami dani dito sa Alicia kay magsuri-suri pa ko dito sa kalsada. Jawan ako mo saka dito sa kuan guys. Atong naimuto kay maitok si tatay. Kinako ni kuan na to yung kanto. Dito ra ko subos. Magsagap-sagap ra ko kananis mo nang agahang upload. Di dyan na ma-upload gahapon. Di paras katong dito pa ko sa dalagit nga ag-schedule sa ang upload alas 5. Agdan dito sa Alicia guys, agdanhi na utro agang schedule kay di man matabang og ma-upload og kanang alas 5 kay mag-edit pa ba anja arang dugaja ka adyo ma-upload mo nang nautro na pagang schedule guys, buntag na. Back to normal raw adto na ko dito sa kananay dalagit kay atos dalagit kay naman puy kanang pisunit inag mag-upload ko maghugra ko kanang pisunit anja guys nagmag pamahaw. Ihatag ko ko ni Ate Julie dito sa kananay terminal. Ay diday, dya pa day ko kong isuroy sa ICM. Mapit pa day ko mig ICM kay wapabadya ko ka suda ng ICM. Kay og muli ko dani maglabay-labay ramon ko danas ICM. Kay kanilaging di ta lagan ba nga mahaglit ta maglakaw-lakaw na kita rang isa mo nang maglabay-labay ra ko das kan guys ICM dya. Yapit ko kong Mama Julie dya ko kong isuroy dito. Karong makasuroy ko ko diya sa Suri raha, ICM. Suroy raw sa shopping. Kasi naman makasuroy yung say pormada ng kuan ICM ka padyo ko lagi kasuda na guys sukad. Kay magulian ko dati. Igora may maglabay-labay kaya na laging excited na tamo abot sa bay excited na tanga mo kakusta sa tuang ginikanan mo nang nagabot na sa terminal. Dito na may musakay ban padung daris Alicia dyan naman lagi ko dari niya mo to sa Mama Julie nga sa di pa kuno mo dito Alicia dyan sa kuno kong isuroy sa ICM karong makasuroy kuno po kuganahan ko mananaw sa mga kuha ni Mama Julie guys dyan mga tanom labi na ka rin di na gulin putos nagkakadyog ka ng kuan dahon mga buwak guys mga lamig mga buwak yung mga buwak na iskadyo dyan mga buwak ija dyan ang inatiman pati dito ija ang nataran dagan kadyog mga utanon dagang mga tanon. Hey guys, malamig pamaho guys dari din ako guys mulig Alicia
At sa akin na untuhan man may di na naman may mahapit og suroy og kanang kuan guys ay CM. Sunod na laman. Kinsag maabutan ko kuan gabi eh. Diya, kita-kita na laman ta dito sa kuan guys. Alicia. Diya hatod ko ni Mama Julie. Sa daura ha di Alicia. Oh. Long ato na milong. Diya kong pasak dyan dito sa kung ano baka ako'y nabilin. Dao ka mangita ko ipok nga item kay ito sa usot sayaw. Ngita ko na pa siya ipok nga item guys kay suot sa ilang sagaw. Diya guys, ari nami guys. Kita-kita ta sa Alicia. Diya, sunod adlaw. Kita-kita na putas dalagit. Hali na pukog dalagit guys. Mara niyang kalipay. Makauli danis. Ang yutang natauhan. Makabanding sang mga igsuon. Duha ko kagabi dari la ka Mama Julie na to. Duha? Nari pagabot natin sa gabi eh. Kuwang pagani. Kuwang rakaadyo. Ang duha ka gabi eh. Dato na po kukuan guys, Alicia. Diyan na jukos kuan guys, Alicia. Diyan. Iksuon mi. Mabati? Oo, iksuon mi. Napo kay channel, Jijin Bursa nga po ang channel. Na ako Cebu. Diba, Puyo. Nimuli lang birthday sa mga tatay. Uri mo yuli arite. Gana dyan ko dari guys, Alicia. Gikan ko kuan maribuhok sa akong ate pod na ni Mama Julie. Isuon deh mo ni jud eh. Oh, iksuon mi. Sikat na kuan sa side. Isuon ni. Iksuon mi ni Parami Bola na. Si kuan kasi Jijin Bursa. di po tong isa katong Si Mama Julie. Lain po to. puro di mo na sikat mo na yung mga parehat mo vlog. Oh, mga 8 mi kabuok. Mo po. Para babae. Naog sa naga. Lagi sa ka. Plurami god. Oh, amo nang bunso. Ay na. Nagisa ko. Hey guys, nan ako sa Kanyas, Mercado sa Alicia. Diyan, mapit sa ko dari sa isdaan kay. Mamalit ko ka na nay. Sada na mo sa panihapon. Uma naman siguro sila naliog ko kay kuan naman. Alauna naman. Naman na sa ko dari guys, nabay ka ng isda. Hey guys, na nagjukos bahay. Diyan. Agang napalit ng isda. Bangus. Kawilain. Isda. Ay panda. Ayo. Ayo. Oy, dalas kuan. Yan ako guys. Hidden verse na abot na. Basta makadana tay. Ang tawag ko Nay. ng ganina, wala may tubag. Ha? Ang tawag ko ng ganina, may tubag. Mamo ko kadungog. Makarin. Agahan gipalit trabang isda nay bangus wa may laing isda. Handa no. Nay food packets gi. Sponsor na litson o katong nay di maka. Di mabilaw, no? To. Ito mabilang, mga pansit to, mga Pansit, lumpia o kanang barbecue. Hindi dinuguan. Kamusta masalyan na nay? Yan, tugidas balin siya lagi, tugi admit. Nagawadya ko. Kamang pag daan ito, hindi man drive sa kutsi ni Mario, may gisakdan. Yusay Trubilla, ihay ko na yung entero. Nag-live si Terry guys. Hi ko. Kakahanap po ko si Ninuna ni Nanay guys nga. Lami. Muna hindi kami ngawan ng ijahang kuwan. Ijahang ni Ninuna. May lang isda na galunggong ditong isda po na magmata. Kami nga ko si mong mama. Kaya si Mami Jijin dali. Ay naghilak ha. Asa yung mong mama? Hindi ako si mong papa. Daskuan guys, liksian guys, nag-cry-cry. Kaya dari gijang mama. Nagtrabaho diyang mama. Hi guys. Nagkaon si Tiri upan guys, pipino. Diyaday nabilin dito. Gamay. Ang kaon niya kay gikuwangan man ko. Imbas na na, mamupo kuno ko dari. Tanawon ko na nahaog. Nabay dagko. Mangawat ko dari pipino. Nang! Kunang! Awa dedes manang?
Ah. Sabi ko, nga dana. Agnamina, o gandumana na. Pisik man. Tug si tatay tas kuan guys. So dyanan, naminog drama, dyan na tuog, nagnangag. Baba. Mga ako no ko darig pipino, tanawon ko no nahag na nabay dagke. Kay naman sila gi timpla dito, ilang ibutangan o kanang juice nga. Pineapple dyan kay gikuwangan man ko. Ingan mas nanay, mamupo kuno ko dari, mangita kuno kong naay dagke. Uy, di ay dako. Di Maunsahan man nina paglaksi nga wa mo ko nagdagunting, basi gasabaan ko daning. Lisuon na laman. Na laman guys, lisuon. Kinanglan ba dyan ni guntingan kasabaan jud ko daning mamaali. Dani jud, arang gilaksi si madait. Na guys. Dapat isa dari nga dako. Duha na kabuka naman ni gilubag-lubag kaya mo ko nagdagunting nga kinahanglan ni guntingan karon di ma dagot kapiso jud ni mamaalit. Sila mamaali guys ug sila ni ate to sila sa kananay doktor, gipa-doktor nila Aliana kay mamanto nga dito ko sa kananay Maribok gapon ja. Mamanto nagasalinggubot na sila sa sister forum kay si Aliana lagi kuno na ay gipamati nga na nagsuka-suka mo nang nag-ko guys. Hindi isa dako nalain lagi ning ijang kuon ijang panit naman to guys nag-kong Aliana ang daghana ding dito to ay ni sanjad na nga dako nga napatos na nay duha ra kuno yahang ipon nja iganahan man ko nag pamupo mura na ko daning tag-ija. Di ba dyan ako'y tag-ija na nagigana naman ninong ko na mo po kay aram gajang lamiya tanawon dahil ning sanja di kare na lamang ning sanja dakwaon last na ning sanjad ikaupat na ning napatos na ning duha ra kuno dyan nanubra na ala yan na guys lisid-lisid na ko danig da. Na guys upat ka buok. Ang gikuha dyan pang daghana. Nagbunga. Sus, sorry dyan lamay agani ko dani po dyan. Agi dyan pang batong na, ning sanjad sa juta. Na guys, ning sanjad. Sa juta gijang batong. Ang taong gara ng daghanang buwak. Yan yan guys, ang giham binupat ka buok. Hingga nabatos na iduhara dyan giupat. Lagi ka ga dyan bersari-hariun ka. Nagari-hari ko dari pamupo duha ra bay gisugo ja upat tagi kuha. Aning pakpakan kay napadat to gilang tinimplahan. Aturan na ho butang kay sayang ko. Saba kog pipino tay. Duha ra gisugo ni nanay jagang gikuha kay upat. Aw naman ang itsura kamalisid-lisid na. Kay kana laging suguon nga di mutuman. Duha ra gisugo gihimong upat. Si Terebers dari guys nag-live. Asa ni nga kan guys pakpakan. Nay. Lagi mong gisugo nga duha kay nahimong upat. Ala. Wala man tukla. Arang lamiyaman ni pamupo. Naparang dabahan na nandiyan. Kato. Ate ko nuroy. Mapito giganahan ko na mupo kay naninja dito rang dakuha. Napidaghan. Buko dito ko nuroy sa mga Pupuon ko na niya guys kay dyan ipang suroy da. Andyan ay, dapat may ganggi. Dore ko na kay wala may tuklo. Di Pautan. Nasa ni nga pautan guys. Ito makahumang. Na, nakalapok-lapok na kay nanandyan siya. Naparabay dalang dagto. Sinapakpakan na ng pipino. Babayin yung anong hatan ako. Nasa mga kamang Amerika? Lala guys, nagang pipino ang giwa. Hagisukog duha, giupat. Giupat o kuha. Kaya giganahan mga ko na mo pa. Lang may ada mamupo dahi. Makaadik. Imbis duha rin, gisugo, may mong upat. Buko ito lang dagdagan ang ipanuroy. Kaya ijawat naman katabang sa paghalin ba? Oo, makatabang na ni Ate Ali. Kuha ni Aliana.
Ay, itong tinanglan nun. Ha? Aray ko. Puto dahan ka mo. Kiring, ito yung kusog mo. Masanay? Diyan ako kiring. Nagkatuning ba na to, Ter? Diyan ako nga ako. Nawa ako sa kanong dali ka na kundi. Hindi aning gabot ganda naman ito sa ako. Ang lami at kanuning bagong inipo ba? Katamis-tamis pa. Mahal ba dyan is dalag? Kita 15 sa kabuok. Mamalit mo ko gani. Ganahan ko na ni. Wala ko, pagdagos. Sibo, kaya mabalik siya. Pwede. Pero lisod mo sa kisbar ko magkabiba doon. Naidaghang da. Mahal ni uy. Tag 15 na sa kabuok sa dalagit. Kung wala man na basa na eh. Ha? Kung wala man ito naman. Hindi ko nag-doktor. Makulong ma. Nakama. Inas nami. Ang lami ha. Tanggal mo. Hindi sa mo nag-upload dito may mayor. Huwag mo ko nag-upload sagad-sagad. Kaya ko vlog hapon. Nanay naman na nag-iwan eh. Mukhaon ka. Nansa man ang buka na magkagaga. Namat mas Teresa. TikTok. Kundo ka kuno. Kundo ka kuno na. Hindi na. Mura na muna sa narabisan. Si Rosie bagin bin. Mura na narabisan ba? Sikat ni mo diha. Kapag irob. Ang views nila to. 2.1 million views nga nyo. Grabe. Parang ngasig. Gana guys. Hanggang paborito nga pipino, lami dari kay libre nilang tinram sa Tialis. Nakamukha na eh. Kanda ko dari. Ah guys, nagawa kong alyana guys, hapon pa. Dito ko sa Maribo. Kami dyan nila sa hospital karon. Nang mingaw dari guys. Kamera. Nanay si Tiri ako, si Lixian si Janjan, si Tatay tas ng ka. Mingaw bay guys sa alyana no. Sa alyana din nagdagribo dani. Ha? Hindi ko ganun ko nagkaano na. Isa pila pa kabukang kanin dani, di ko mabuong. Yan yung paborito. Makadi ko pamuko.